Video dayon. Mayong gabi sa tanan o happy Thanksgiving o karong kagabhion mga kaigsuonan na ako'y pagabasahon nga Bible verse. Makita kini sa Galatians 2 verse 20. Giingon dire, gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Ug dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako ug ang gikinabuhi ko karon sa unod. Gikinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios na hinigugma kanako ug mitugyan siya sa iyang kaugalingon alang kanako. Kini mga kaigsuonan nagpasabot ng atong daan nga kinabuhi, ang atong daan nga kaugalingon gipako sa krus uban kang Kristo. Ug ang bag-ong kinabuhi nga atong gipuy-an karon mao ang kinabuhi ni Kristo nga nagpuyo karon. Pananglitan, usa ka tawo nga nag-anto sa pagkaadik sa droga. Sa dihang siya nakakita ang Kristo ug nagtuo kaniya, ang iyang daan nga kinabuhi gipako sa krus uban kang Kristo. Ang iyang pagkaadik wala na maghari kaniya ug ang bag-ong kinabuhi ni Kristo nga nagpuyo kaniya. So kita mga kaigsuonan nga kinahanglan magpasakop ka sa Ginoo kay siya ang rason kung ano kita naluwas sa sala. Ug unta kanina Bible verse mga kaigsuonan nakakuha ang lesson ug ma-apply nato sa atong kaagalingon. Thank you. Amen.